Hingpit nang nahimong balaod ang Republic Act 12144, ang balaod nga nagpalapad sa franchise area sa Davao Light and Power Company aron masakop ang dugang mga lugar sa Davao del Norte ug Davao de Oro. Nahimo kining opisyal bisan pa man kusog ang pagsupak sa Northern Davao Electric Cooperative kon Nordeco ug daghang mga consumer group sa lakang. Ang Republic Act 12144 nagpalapad sa prangkisa sa pag-apod-apod sa kuryente sa Davao Light ngadto sa kapin 20 ka lungsod ug syudad sa tibok Davao de Oro ug Davao del Norte. Gikalipay ni Davao del Norte Governor Eudin Hubahib ang pag-aproba sa naisgutang balaod. Siyempre dako kaayo gid ang atong kalipay sama sa gibati sa tanan tungod kay ang ato ang gitan-aw nga magkabaton ta og baratong kuryente unya naiigong supply sa kuryente ug mayong serbisyo sa kuryente ato gayud nga nadawat. Sumala ni Cha Cabrera, ang legal officer sa Davao del Norte, ang RA 12144 lapse into law. Unsay pasabot-an ni attorney? So meaning it is like a law that is signed into law. So it lapsed into law. It is now a law. So because the president failed to act on it within 30 days from transmittal from the Congress. So by April 24, legally pwede na mag-start ang movement ang Davao Light sa Davao del Norte? Well, I think the better term would be transition because this is a service impressed with public interest, ma'am, no? So there should be a transition because obviously connect patanan karon sa Nordeco. So transition meaning Davao Light can slowly move their equipment and facilities in preparation sa formal and final takeover? Yes, the start na from the physical movement, yung sinabi mo, pagpunta ng mga equipment, and secondly, of course, you have to deal with uban ng mga butang like ating mga connections sa mga consumers. Paano na siya i-energize? Using now supply from Davao Light. Pagkahuman sa Abril 24, ang Davao Light magsugod na sa physical nga deployment sa ilang supply o maghinay na og sulod sa franchise area sa Davao del Norte. Ang Republic Act 12144 nag-amenda sa orihinal nga prangkesa sa Davao Light nga karon maglakip na sa Tagum City, Island Garden City ug Samal ug pipila ka lungsod nga dugay nang giserbisyuhan sa Nordeco. Apan sumala ni Elvera Alngog, ang acting manager sa Nordeco, ang Republic Act 12144 naglapas sa prangkisa nga gihatag kanila sa konstitusyon ug andam sila makig-away sa korte tungod kay nanerbisyo matud pa ang Nordeco subay sa balaod. Nadismaya usab ang Alliance for People's Protection of Electric Consumer kon APEC ug gitawag nila ang balaod nga pagtraidor sa misyon sa mga rural electric cooperative sa tibuok nasud. Apan sa mata ni Governor Hubahib walay nalapas ang balaod. Siguro sa ilahan ng opinion pero sa side sa gobyerno wala man tay gilapas nga constitution mandate tungod kay giagi kini og proseso hearing gikan sa Congress o hantod sa Senado. Sa pagkakaron, padayon paghihapon nga ginaayo sa Nordeco ang pipila ka linya sa kuryente aron mapalambo ang ilang pagpanerbisyo. Samtang nagpadayon ang legal nga tensyon tali sa pagpasar sa balaod, nagpadayon kining maningil sa 1,400 ka mga konsumidor nga naputlan sa Nordeco og kuryente ug nagpadala na kini og mga demand letters. Ang Republic Act 12144 usa ka balaod nga 5 ka tuig nga gipanday ug giawayan. Ug karon nahimo na kining balaod, nahimo na usab kining sentro sa laing bangi ug legal nga panagsangka. Daghang katawhan ang naghinam-hinam nga makabenepisyo sa saktong supply sa kuryente ug dili na kini ang siga palong kay musulod na ang Davao Light and Power Company apan makig-away ang Nordeco ug i-question ang desisyon sa gobyerno. Unsa magyud ang ilang giawayan? Ang paghatag og serbisyo sa katawhan o ganansya nga ilang matiti gikan sa singot sa ilang mga konsumidor nga makatagbaw sa bulsa sa pipila? Edith Caduayo, News 10 Philippines. Stay safe!